kanasa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Wa man si Piolo. Ay, natog pa tingali siya. Reza? Buloy! Morning! Nangita ko kung Bay Piolo. Ha? Nahibaw ka og diin si Bay Piolo? Ha? Napahita lagi ko niya. Wala pa ko mahibaw, Buloy. Oh, sure ka? Oo, lagi. Nga na di ay. Okay, kuan, nangita lagi ko niya. Oh, basig tuara sa iyang kwarto. Sure ka? Ay, basi dito, no? Sige ha, biyan taon na ka, Buloy. Samang ka? Ha? Sa'yo pa mo kayo? Saka? Magpalit ko shampoo. Di ay ba? Sige, padayon lang, day. Sige. Bye, Buloy. Okay. Pag-amping madagma ka, ha? Come on! Nisanay ng mga bakakon. Mura man kong naglagot. Nagsilos yung ko na. Pero, masinam ako. Mauni resulta sa ligaw. Tingin. Nakita na ako nga dito gikan si Bay Piolo sa iyang kwarto niya. Wa siya may baw. Possible dream, propida. Si Bay Piolo sa dilibod po. Huwag yun matawa sinod. Mga bikikon mo! Si Reza ni. Hello. Hello? Nawag ka. Nangita si Buloy ni mo. Si Buloy? Nangita siya ni mo. Nagkita naman mi. Ha? Kano sa lang? Pagkawas na ako. Hindi kasi mong kwarto. Samtang naglakaw ko, ipakawayawan ang pamangani ko niya. Kuratan man ko. Unya nga nang nangutan naman siya na ako kung naibawa ba kong asa ka. Basig na limungawa lang to siya. Asa magkakaroon? Nagpalit kong shampoo. Unya nagpalit na lang sa kupan. Ingon man kape. Giapilan ta ka. Mao ba? Mag-init pa kong tubig. Gawasan niya, mamainit ta. Okay. Sige. Bye. Bye. Kabuotan mo, Reza. Cool down sa kukutas na da. Providay pinungot kong maayo. Gusto ni jogging na ko. Niyan ako sabay. Lihan ko puntahan. Gutom na da. Oy. Sila ka na sa lisag si Piolo. Nawa, biya ko tas ko. Naas ka na sa boarding house. Nangion sila. Morning! Oy. Buloy, morning. Morning, God, ha? Dali mamainit ta. Bye, Buloy. Din kagikan. Jogging ko, bye, Bill, jogging. Gipaningot ka. Ako mo rin saktong jogging, bye, paningtog yun. Di pinasibo ba, jogging kanina, huwag kayo singot, no? Andutan yung tanahon, God. Mura mo mga kwaknit, nagtupad yung pangubitay. Mainit mo? Mura mo bagong magtiayon? Buloy. Nagdako na mo? Buloy. Pagmedyo mo! Buloy. Kung magkasinabot mo, pagminyo mo. Unya, ikaw mo ay best man ba? Really? Gitiawan ka lang, Buloy. Mao ba? Ngayon po mo? Tinood ka, bay Puloy? Ngayon lagi mo. Pero kung ba tinuod, sinagyo ko ni mo, Piolo.
Masina ka na ko, ano man? Muram kag DWHP, haros wag yun mo. Pida, gikas beauty queen, paingon sa first runner-up. Katong third runner-up, apila to si runner-up. Huwag yung kamilin para na ako. Bay, Ay, noon, amaam lang ni taon na akong kagalingon, amaam lang ni nako taon nga, kini Teresa, anha, gini may punta ni mo. Kaya ug magtupan mo, bay Bilo, bitaw. Mas gwapo pa man yun kang hinampaka ka, o kita'y magtupad. Pero magtupad mo, parisol kay mo. Kay bao lagi ka, Buloy. Ay! Saktang puso ko na eh. Twe. Sorry, ha? Pag sure bay, klarohon ta ni. Kamo na yun? kami na, bay Buloy. Bangag sa ilong! Ano day ka, uy? Bitter lagi kay ka. Supak ka, Buloy. Okay, sagot tayo mo supakin sa taon ko. Pero, it's hurt. Ha? Nga naman, nga nasakitan man. Gisakitan ka, bay Puloy? Oh, bay, gisakitan ko. Tungkol kay, naglaom ko. Nga si Risa, arin ako may punta. Wala tayong pasa, ha? Nanguyab day ka na ko, Buloy. Katawan day. Di nangutana ko. Siyaro ka dyan ka kasabot sa akong mga lihok? Hala. Wala ka kasabot? Ha? Sa akong lihok? Huwag yun ka manguyab na ako. Nanguyab ko, oy. Nanguray palutiyon nga nagkadayon. Action speaks more than words. Unsay ngan? Mao to. Hala, bugo ko. Kaya wag ko kasabot, Buloy. Nuko, ha? Bitaw, kung nagsulti pa lang ka, anak ko ma-fall ni mo. Atik na sad. Kaya wa magkakasabot, mo kanhan lang ka ni Bay Piolo. Ha? Diha ka ma-fall. Buloy. Fallan kong taon. Tanaw daw ni mo Forbida. Mahal ako si Piolo. Risa. Lucy? Ay! Mami Milda! Asa si Sarah? Nasa iyang kwarto, ha? Walay gawas-gawas! Unsa? Murag, nagludya! Ha? Nagluya! Murag doon gibate! Unsa? Murag pirming! Naggunit sa iyang ulo, ha? Oh my God! Sarah, iha. Sarah, Mommy, kano bang niya ka man lang permis sa mong kwarto, ha? mapaway lang ko, Mi. O sabay kipati ni mo? Okay, Rami. Permi man ko nang magsakit ang imo, oh. Mawa naman sad, Mi. Ngano ka ba? Cheer up. Marapag, nawagtangan ka na magkadasig? Okay ra ko, Mi. Ayaw ka palakan ako. Sarah, I love you, Mommy. Sarah. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!